Hello guys, kumusta? Welcome back to mga asoy ni Kuya Goliath. Sabado na naman guys, so panibagong full episode naman ang inyong madunggan karong adlaw. Anyway, na-upload naman na sa tong channel guys, no, sa daily episodes. But I know most of you know, ganahan jud ka ng full story, no, muna ninyong ipaabot guys, para tuloy-tuloy jud no ang inyong pagpaminaw or pagtanaw as well. Ang story karon guys, no, ang title ani is Imang Alimango. So si Imang guys, usa siya ka dagang guwang, no, nga ubos kayog pasensya, no, ubos kayog pasensya guys, nya hakog gaan og kamot tanang apan, halos tanang apan guys, no, nasa iya ha, og hangtod nga nakita ni ang iyang binuhatan guys, no, nga dili maayo og gisilutan siya sa mga diwata. So diri guys nagsugod ang storya. Hello mga bata, kumusta kamong tanan? Labi na gyud sa atong mga kaigsunan karon. Niya sa kita sila isumpay. Alay dili bag-o ni nato sugilano dinhi sumpay. Ang iman kay bulungang alimango, mao siguro to. Kay bulungang alimango si Iman. Oh, Iman kay bulungang alimango. Murag ba ni mga bata makasama ha. Unang nakadlaw ro sa akong asoy ninyo ning si Manawna. Ang sinuwak ni Inday Ingrid Bertagaso, unya ang direktor ani si directress si Inday Martins Barbalbores, ang atong spinner si Kuya Joel Bit, si soundman Mr. Ricky Mangisgaring, recording audio editor si Kuya Ariel Mangkaw ug si Kuya Tayad. Niya karon din himo ay nag-record ato. Okay mga bata, di na lang kita bersulti. Oy, Kuya Juno Miurada, kumusta ka diya? Sa ato ang igsuon nato diya sa Luon, Bohol. Sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos kada buhat siyang Miguel Foliar Fertilizer o siyang Miga Plus. Kumusta ka diya kap sa tanan mo mga tao? Kuya Juno Miurada ha, o si Inday Lera Kaskiho. Kumusta ka diya Inday Lera Kaskiho diya sa Cordoba? Mayong gabi natong tanan og ni Kapitan Raymar Rimon. Mayong gabi ni mo diha kap. Okay mga bata, mga kasama diha sa Bienvenido silang Kapitan Raymar Rimon. Ano ang unang adlaw sa akong aso ninyo ning si Manawon nga nagluhan kay bulungang Iman Alimango. Ato sa liglaro sa sunod natong aso yung sa title ani. Ano ang unang aso ni nako ninyo ning si Manawon nga nagluhan? Imang Alimango. Hala, nainahog ka payapas. Akong kuhaon. Oy, unsa na? Hala, silang Imang. Iuli na. Ang ape. Ako na lang ninang Imang. Dili, ambit. Agay! Kawat ka na. Agay! Magusi Imang ka lang. Huli siya na. Ayaw, nagbalat nila. Manguha, magkagprutas. Baligyan ni ay. Dili ni kuhaon lang ang libre. Pamuwag magmaayaw ha. Permanente ha ang pagpamuwag ninyo. Aron daghan kong mabaligya. Kay daghan kay kong soke. Yaw saon na nagkuwangon ko. Pamuwag yung magmaayaw. O kamo siya din eh. O kamo mga prutas. Patambok yung magmaayaw ha. Aron daghan. Nang, mangayo kong buwak na. Gusto lang ka po, Ay, baligya man na, day. Ala, siya, uy. Usara bitaw nang. Para iputang rin ako sa altar. Pwede magkamuko ha, pero ang bilin mong bayad. Ha? Bayad. Ala, uwamang ko'y kwarta nang, uy. Pangyo, alanggot ko na. Dili lagi pwede. Kung kahit ba ni mo go. Kasag bugo ni mo, oy. Para bitaw sa altar nang, kay magrosaryo ko para maayo ang sakit sa akong anak nang. O niya, day, sa umanaron nga, agigastuhan ba na ako nagpatambok ng yuta, ngitam na nako, day. Nagastuhan pa na ako og kanang tubig para bo. Gastuhan pa na akong panahon o kahago. Nga, unsa ni pagayuon lang ni mo? What? Kahiyahay ko ni mo.
Ang uban mamalit manggani niya, ikaw mangayo ra. Di pwede. Dili. Sige na lang ng imang. No, sige na, hawa na. Kamutiwas na kong pamubo sa kong mga tanom. Di ko mo biya din o di ka mo pahawa kay manguha pa lang noong kagwa na ko. O sige na, hawa na. O mga suki, palit na mo. Wapa og tamis ang mga bayabas na ko, oh. Daapay mangga, daay kapayas nga hinog, lami, kaini. Nang, Oh, tagpila man ang imong mangga. tag, usag ato singgilo. Sa? Mahalago na nang. Oo niya, naramag ka din sa tuol. Dili naman siya kamong atong layo, be, nakaplete. No, atong kaglayo, mawilit, pa ka. Oo mo, istorya hagi do. Bisa na eh. Mahal na kayo na. Huh? Wabay ka mamuhunan, ana. Uyay, usag ko'y wamamohonan. Ikaw pataka mo lang kag sulti gido, eh. Saban, wa na lay kwenta nimo ang pag-atiman ako sa kong mga tanom. Yauman, pagpatambok pa na ako sa yuta. Ay tambok naman ang daan ng yuta ni mo nang. Jesus! Ay nalapagdagan og sulti diha, gido. O sige na, palit na. Bilang di ka kilong imo? 5? Oh. Ay. Dagan na. Ay, 5 na lang, uy. Daghan bitaw kag kwarta. Ha, 5 ha! Sa di pa ko padayon mga bata painom doon sa ta. Ania si Nanay Susima dagsaan. Lain na. Magbuot man. Awa, bahala ka. Basta kay 5 ka kilo na nang akong gitimbang, ha? Oh, 5. Sa Pila ang usa ka pungpong buwak ng imang? Oy, dong kuloy! 80 na dong. Ah, Oh, tulo ka buwak tag 80. Tulo na may sud aning usa ka pungpong nimo. oh, tulo bitaw. Sukli na ako ng imang. Ay, oh, ito, kadali. Ah, dadong tukli ni ma. Ano, ambil? Oh, Lahat? Nang imang pangyo ata ta. Mahal naman kaya ng 80 sa tulo ka buwak ko eh. O sabi buwak ka, imported. oy, kuloy. Bisag dili pa na imported, pero gwapa kayo, oy. Awa, gwapa siya kayo, noy. Liwat na nako. Gwapa kayo. Asa? Masaya siya. Asa ang dapita ang gwapa? Oy, kuloy! Samang ka. Huwag ka mo palit, pahawa na lang, be. Uy, Hindi ka kana manaway ka. papawaon, manuon ko. Kung nga nung bugal-bugal man ka. Gibugal-bugalan eh, di ka, nang. O siya ba na tayo manggayon nga asang dapitan kagwapa na ka? Hala, bayas nag-imang pagkaluuran. Bayan. Luuran ka. Sakto bitaw. Ingon ko asan napitang kagwapa nimo. Kindi man gyud kagwapa. Ay, nausa. Ay, manlabay magkagbayabas. Uy, Oh, na sige ha. pilungkod. Ako ni punit tong bayabas. Ngimong gilabay. Ako na ni ha. Oy, ambin na kay ako pa nang ibaligya. Oo, imo naman ang gilabay nang. Dili, ambin na. Basi, ipabarangay ta ka ha. Ipabarangay yun ta ka kung dili na nimo iole. Ay, ikaw abay baba nimo nang imang uy. Oh, Para bayabas gani, pabarangay dahin ko nimo. ambin na ginadayon na dili ka gustong ipabarangay ta ka. So, salig lang yung ka nga ikaw rang usa ang naninda din eh sa atong baryo. Oh, Walang mapugos lang. Palit nimo ang mga tao. Kara si ganang. Ay, bahala mo diyaw, dili mo mo palit. O sige, ato mo lungsod. Layo kayo, nya maplite pa mo. Kaya ari mo na ko, be, nga di araman ko sa inyong dool. Di na kinala mo, gasto pa magplite. Daganot pa mo sa oras. Sige, kwita na yun. Kirin, Sige na, habit na. Sige. Oh. Ipasaka pa ko. kakikoy! Ang umigis yung kainin mo ha! Kakika! At kaya kinakala. Labot na, pinadayo. Sige, sige, Oh. sige, bila. Da.
Daghan na santol. Oh, nanamay na hugdaan. Hilog naman na. Punitan ninyo. Hello, patay yun mo ana ng imang do. Kasabaan yun mo ana do. Oh, nahug naman ang daan ng mga santol diha. Oya, kay nanguhit pa man yun mo. Oh, nagbitay naman tok maayong atong gikuhit. Muna, mas daghan man ang nangahog. Agoy lingawa bayat nila kit-kit sa akong santol. Makita kay nako din hesa. Ako bitana. Bantay lagi mo nako. Bebe pegat liputon tamo be. Kanang dili mo makabantay na ka. Lami na, oy. Di ba lami, no? Lami. Sprikitik. Bitaw, lami kayang santol. Hala! Oh, hala! Hala! Buhay ko! Sprikitik! Di ba lami, no? Lami! Sprikitik! Bitaw, lami kayang santol! Hala! Oh, hala! Hala! Buhay ko! Sprikitik! Sakitan si mong kusinang, oy! Sakit day! Sakit day ha! Ni apa ay mo! Tapusin ba kayo mga bataan mo? Kawatan mo na ka! Nang imang! Ay! Ma! Sakit kayo! Sakit kayo! Yusa na ni mga akong anak na. Mga naman, mulaban ka! Oh, yung angang! Nagiyak man ang akong anak. Yusa man na ni mo. Dagwayan ng imong anak ay! Hindi ko sigog maayo ni nang imang ma! Sus nang! Wara ba yun ko makapasakitan ni akong anak? Aw, mas mayo pa day ka! Oh, dalian ni mong makakusi sa akong anak, no? Sa ingon anak lang kasayon? Kay nakasama ng imong anak. Nangawat man siya sa kong santol. Junjun, tinuod nangawat mo? Wa maoy! Ang nahog naman ang daan ng santol! Bakakon! Kawatan na kang bataa ka, bakakon kapag yan. Watod ma! Nahog na tod ng daan! Yan na may sanga nga nabali ng daan! Ang gitabot ra sa kuhit! Wow, kawat lang gihapon na dong. Oy, kayo mo magikuhit na. Inyo magikuhit. Tabla nga nangawat ba? Ang sakit lagi maoy! Sakit kayo! Bebe, tanawon ta ng imong kilid, be. Tinawa mo! Oo, nasprikitik yun niyo! Nasamad man ni. Sobra naman sa ning imo ng imang. Nasamad ang kilid sa kong anak ko. O mo na angal sa mga batang hilaptanon. Dili hilaptanon ang akong anak. Awan sa man day tawag, anak, ha? O sige, dili hilaptanon. Kawatan na lang, kawatan. Sus, lami abiyan ni mong larutan ng imang. Uy, sus, di pa lang ka makagaba ng ay. Gimodmod ta naging kasyuta nang. Unsa pa kay laruton ano niya? Ha? Sige ko na ba, imodmod ko ni mo? Sige, imodmod ko! Aron ikihata ka! Pasalamat ka. May respeto pa ko nimo kay tiguwang ka. Oh, tiguang bitaw, pero paniti day. Tanadong, mamauli na ta dong. Magpakurasyon ta. Buta. Loko man tagpakurasyon ni mo. O sige, kurasyon mo dito. Sige, ato mo dito, pakurasyon mo. Kay kanang ikihasad ta mo og kawat, kay nangawat man ang imong anak. Nang imang. Kung dili mo gusto ikiha, bayin na ninyong mga santol na gikuha sa imong mga anak. Ha? Oh, kaya ako rin ang anak ang nagkaon, anak. Daghan man sila. O malas ang imong anak, kay siya'y akong naabtan. Nang imang. Nisubra na ka ng maong tiguang nga kalibutan mo.
Wa na ko makauyon, Brutus. Angay na ba siyang silutan? Tagai unag laing pagsuway, Brutus. Mga inday, undong, dali na mo. Di ay mga preskong prutas, utanon og mga buwak. Uy, tay! Unsa na niya magtinda? Dali inday, tanawa lang diri. Basin og duna kay mauyunan. Uy, hala! Kagwapa ko din imong mangga, tay. Ang uoy. Gwapa kayo na, liwat nimo. Kumidyanti man day ka, tay. Oo, para mo katawa ka, inday. Laughter is the best medicine man kuno, matod pa. Oo, bitaw, tay. Tinuod gid ka, ana. Wala, uy, kagwapa si mga baligya, tay, uy. Presko pa gid kaayo. Nay, bago pa yun yung puput, tay. Ay, kayo. Hasta ng utanon, oh. Bitaw, tay. Ay, papalit ako og utanon, be. Kining kamonggay, kinisang alugbati, kalabasa. Hasta sa mangga, tay, ha? Ay, tagpila dito ning kilo si mong mangga, tay. Ay, bisag pilalay ihatag mo na ako, God. Ha? Si tatay binuang diya, tay, uy. Kumidyante gid kay katay, uy. Sige lang. Okay naman na, God. Sige, kuha niya. Wala. Unsa ba na? Nay? Unsa na? Ay! Uy, dali diri. Dali daghan kayong prutas o tanon og buwak. Dali dayon yang. Mabasa ng anak ko. Daghanan na ni Hinahinay lang, ha? Maapod na lagi mong tanan, anak. Maapod ka gid mi anitay. Daghan naman kaay mi dinhi. Ay, maog yun na. Gidumog na imong tinda kay barato na bagol kaayo. Gidumog na gyud. Sige. Kamulay bahala pilay inyong idunula ko. Sige, kamulang. Ay, donation lang pwede. Murag donation day tay. Oo, good. Ingon-ingon na na, good. Ang barato? Abi ko ba, bisag pila na yato nga ihatag ni tatay. Donation lang ito, Oo, no? lagi. Kamulay bahala pilay inyong idunula ko. Donation na to. Mura dig donation, donation ni kaya na. Oo, yun na yun. Bukan ako ano eh. Tay, kining ako tanan tayo. Kining akong tanan. Kadaghan gud anak kaloy aw kuloy. Ay, kasipid kasi kung gaan, daghan nagbini pasipid. Bisag pila magahay ko haon. Pwede magha, daghanon, pwede magha. Ay, oo, pero ayaw po nang halos imo na lang hakoton tanan kuloy, oy. Sabi kay, wa man magpabayad si tatay. Naara sa di mo pilay imong idonol. Nya pahimuslan man siya di mo higayon. Di na po na mao imuhang paon mo ni mo tanan. Mao gyud. Laina sa ni mo luy uy. Kuhain na uy. Tuka magid ka sa ako gipuno magid sa niyang iya ha. Jutang kahilom! Jutang kahilom lang! Panghilom gani mo. Minaw mo, paminaw. Kining tanan akong dadin he. Alang kinin ninyo. O kanang inyong gidunol nako nga ginagmay. Makatabang na kanan ako sa kong inadlaw nga kaon. Aron, doon na po ko'y kusog nga mag-atiman sa akong mga katamnan. Ha? Ako mga tinanong ba? Aron akong ipamahe na saad kaninyong tanan. Taga Baryo Malumo. Ala, baryo malumo din na siya, baryo malumo. Sa manadapit ang baryo malumo. Layo ako na tay. Pero naabot man ka dinhi sa among baryo. Aw, tuyo sa panahon, nganhi ko dinhi sa inyong baryo mapalpad. Kay layo man sa ning inyo sa lungsod. Basin ba o guay na ninda dinhi sa inyong baryo? Mao ba?
Ay, puwerte, ngilara. Mahal pag yun kay baligya. Daw, pag yun kaayo. O daw? Puwerte ka daw, oy. May untag kabaan na. Ang tiguang nga. Basin ba ugway na ninda din sa inyong baryo? Mau ba? Ay, puwerte, ngilara. Mahal pag yun kay baligya. Daw, pag yun kaayo. O daw? Puwerte ka daw, oy. May untag kabaan na. Ang tiguang nga. Ino natay, bisa ka ng mga hagbong ng mga bunga. Masuko siya og puliton sa mga bata tay. Pamunala ng mga bata. Nya, kusdito ng bugan. O ka skilid. Siyon niya. Uy, Tinuod na, tay. Nasamad man ganing kilit sa kong anak. uy. Ako man gani unta tong suklan, tay. Sigihan, mamigtok mo sa akong anak. Giabog mi. Wa na lang kumusukol, tay. Tiguang na baya. Gusto ka sa mong gibuhat, Inday. Kabaan ka sa tiguang. Makagaba magahanang tiguang ay? Ha? Pero gaba lang anan ba niya, grabe. Sakit kang nulti. Nya manapat pag yun. Puso kay mangusi. Ay, makakaba ka na. Busa, pasagdi lang sa ninyo. Og ayaw lang tubay. Kung mahimo, likayan ninyo siya aron way samok. Ay, tay, salamat kay ining tanan ha. Adira akong bayad o. Igo na ba na, tay? Maramang gid po akong part sa tayo. Ay, sa ako nang gikaingon, way kaso. Bisag pila, basta gikan sa inyong kasing-kasing. Oy, dapat na ibilin, oo. Dada ninyo. Bahina lang na ninyo, aron di mo magkagubot. Unsa man nagkitagutan sa mga tao di sa unahan? Naamat sila gipundukan. Unsa magkatan? Salamat kayo tay ha. Huwag ka ba yan? Rosa, sige daw nga nang nagpadong din eh. Nagbitbit sa bukad. Mutago ko. Ang mata na, ang mata, nilusot. Ha, igawas imong mata na, gawas na lang diha na. Nakita natin ka, dili ka diha sa inyong bintana. Ang gawin ng gido ay. Ang gawin ng umaw ay. Nangimang! Gawas na lang diha ba? Bitos lukong mata, bit. Gida! Awa na. Ay. Kadagang ko din na putas o tanong nagbuwak gidaw. Diin magkana. Diyan na ngay. Kanang ipundukan diha. Oh, unsa man di Ang ay. mga tao, dihilom mo, nawa ha? Pantay ka. Oo, naman. Diba lang, focus na sila diha. Unsa man din na diha. Ninda na siya diha. Oh, kalma lang sa. O pagay ko mo magsultin, tabi na ka, kalma lang sa. Nahibaw ko, masuko ka. Ha? Wa na maninda. Oh, Nanghatag! unsa nang hatag? Pungutag di ko mo to ay. Iya, di man hinuon mo to. O, ikaw, bahala ka. O di ka mo to, o, bahala ka. O, ato dito, ano mo to ka? Oh. Salamat Salamat kami. Ay, salamat tay. Ano sabi tay? Ato sa mi. Huwag siya pa yan. Amping ka mo. Balik kay ha, Aron. Hanggang lang yung palit ni mo. Oh, abi pa na ko pangatag na imong tinda diha. Lali, ayun ka bigay. Oh, na mo. Manibat na daw. Ako muna ko nito. O sa may bot pa sa bot, ane? Namaligya ka din eh? O siya na maligya ng imang, uy. Magkuha lang ka sa iyang mga da nga na diha sa kariton nga giguroy aning baka. Ya. Nya, bisag pilaray imong ihatag niya nga kwarta, pagig palipay lang. Mao na. Uy! Tersa, unsa man nang imo pabilib? Ha, tarite? Sa lansad ka do, lansad ka? Dili man, dili. Unya, unsa may imong toyo og tumong ining imong gibuhat karon? Walang, gusto lang ko nga mamahin sa kong mga ani sa katawhan. Mura kisulto man ning imong gibuhat na gorda. Ako na maligya ko din eh. Unya, kalit ka lang may abot ka.
tabla rin panghatag nimo kay kutob lang sa pilay ilang ihatag nimong bayad. Ang uban, wak yung gani bayad. Oo, tinuod ka na. Tungod kay, wa man ako puhunan niya ang maong mga tanaman. Bunga ka na, o gingon man mga buwak. Basta na lang nitulog og nitubo sa among kayutaan. O grasya kini sa kaitasan, nga angay na tong ipaambit sa uban. Dayo na, nganong mo dawat magkas ilang idonol. Ay ilang mga ipugos. O maayo na lang po ni sa... Mala po ni makatabang sa uban nga, way malungag kay wa may bugas. Ako kining iapaambit kanilang gamayng kantidad. He? Ingon anak ka kadato? Kamilyonaryo? Ay, katawan na. Pabili mga ay. Bibi, bawa na din. Bahawa din. Ala, ang akong baka. Didagan! Bruno! Bruno! Dalawan man na itong imong baka kay ni Karatel magdagan. Ganang iyong anak makakagaalog kamot nga manapat, imang. Tsa. Ano lang pangutanan diya? Kalitsin mo. Ikaw sa man, di ka mo dagan? Kung ako pa ikaw no, dagan na lang ka. Kaya pabutang nga mabunal lang ti kayo ng akong lantigo. Huwag iyo nagyapabalik pa din ha? Kay, ako lang ang pwedeng maninda din ha? Ako lang ugwa na lain pa. Nakasabot ka. Kasabot ka. Da, abiban na ko galigod mula ka tong tiguwa nga. Ayaw lagi ko ninyong suwaye lagi. Kay na, makatilog mo sa kahait ni imang. Uy, nagkataguro ng ubang buwag nga. Mga, ikatong akong mga ipangwakli kaganiha ay. Uy, kanindot ko na ng buwak ka. Nindot ka kolara. May pagka-yellow orange. Ako ni Puniton. Murag na aman niliso-liso. Ako ning isuway og tanom. Aron nga, kanang managhan og mabalik sa ako. Oh. Og ako ning itago sa akong kao. Aron nga, dili ko nila makitaan nga nanguha ko ako ning ibutang sa ibabaw sa akong unya, akong tabunan sa kao. Aron mo nalagwa ba? Nakita ba nimo ang tanang ng hitabo bulak na? Oh, Protos. Kung nakadesisyon ako, maangay na gyud siyang silutan. Ikaw bahala bulak na. Kung unsay imong desisyon. Kung unsay magkabot mong desisyon, mausap ang ako. Uy! Oh! Anong dili na makuha ang akong kao? Ay! Ano man yung na-announce sa gud niya, uy? Dili na gyud siya makuha. Muna siya nipilit sa kong, Pagsilan ni Araba sa ilawom sa kao ang katungkuan katong liso sa buwak nga ako utak itanom. Ano man ni ay! Lalaki! Kalit ganito nga sa kong atubangan! Hoy! Ikaw katong tiguang ganihangan na nanda? Basta ni Araba sa ilawom sa kao ang katungkuan katong liso sa buwak nga ako utak itanom. Ano man ni ay! Lalaki! Kalit ganito nga sa kong atubangan! Hoy! Ikaw katong tiguang ganihangan na nanda? Oh, ako iya imang ang imong gipapahawa. O gingon man, gibulalan mo ang akong baka. Ang akong pinangga nga si Bruno. Nakada o kabata ang imong mayon. Kinsa ka? Ako si Plutus, ang Diyos sa tanaman. Mga prutas o tanon, ako ang nag-amping kanila.
Hoy! Babae! May nagpakita nga babae! Huwag kakuha pa niya! Ako si Bulakna, ang diyosa sa mga kabulakan. O siya? O niya, oo, sa may tuyo ninyo na ko. Nga nagpakita man mo na ako. Gumikan sa imong kahakog o kamapahitason, kinahanglan ka namong silutan. Ayaw ito. Ayaw ninyo ka nagbuhatan ako. Ayaw. Nakita na mo kung unsa ka mo tatar sa imong isigkataw imang. O ako mismo, naka-experience nini. Ayaw ito maluoy mo na ako. Ayaw kong silutin niya. Ayaw! Mao kanay among silot kanimo imang. Gihimo ka namong alimango. Mao kani anyay kanimo imang ang mahimong alimango. Kalang buwak nga color orange nga naa sa ilawom sa imong kao, dili na kana makuha. Anha na kana mo pilit sa imong uho. Og mamahimo na kanang aligi. O kanang imong mga kamot nga kusog mangusi, mao kanay gidangatan nila. Ikaw si imang alimango nga dili gusto hilabuan. Dili gustong hitupngan, kusog mangusi, ug daling musaka ang presyon sa kasuko. O kana tungod sa aligi nga anaa karon diha kanimo. Dili ko gustong mahimong alimango. Unsaon naman lang ang ako mga tanom, prutas, buwak. Kinsa naman ay mag-atiman nila. Diyos, putos. Diyos sa bulak na. Maluoy man ako. Tiguang naman ko. Ayaw ko ina ninyo ni ini. Kinahanglan nimong dawaton ang maong silot, imang alimango. Tugbang ka na sa imong pagpasakit sa imong isikataw. Oras na sa tong pagbiya, Protos. Tana, bulak na. Kalay. Nga no? Wa na lagi ko makabantay ni ng imang. Ha? Pila naman kaadlaw nga nakabantay ko nga mingaw ang ilaha. Wa na ko makakita niya nga mo bisbis, mamisbis dahil siyang mga tanaman ba. Kay dool na baya migbalay. Makita man na siya nako sa sayos buntagon mamisbis. Ay, mao ba? Wala na kakabantay niya? Ay, uday tuod. Wa na sadal siya maninda diha sa tugkaran sa ilahan, no? Nakabantay pat ko. Ato ko nung agion sa ilahang bahay, Pik. Sige. Anhi lang tatinhi, atong ilion din sa kilid siyang tukaran. Di ta magpaduol kay, ibaw na baya ka ng tiguanga. Usaka na yung dugo, anak. Budayog yaw-yaw. Unya, kung maduol ka, mudayog pangumot o pangusi. Ay, maugyod. Sige, liliag maayod halay. Kay, ako sad at ko ditong napitay. Uy! Ay, pastilan, oy, kuyawan na mo ni mong giduoy. Animal man tingali ka, do. Lagpot oring ako espiritu ni mong gidua ka. Nga naman ka, oy, pakuratan man minimo. Alang-alang. Nahimuot man ko ninyo nagtanaw sige glili diya sa ilang nang imang. Nagmaritis mo no? Ay, kuan manggod gido. Itis, Wa na manggod ko makabantay ni nang imang din sa bahay. Pila na kaadlaw ba? Imposible sa kag milarga niya may biyahe baron. Nag-itis lagi mo. Paduoy. Sa ako bang nahibaw ano? Dili ginamubiya sinang imang sa iyang bahay. Sukad masukad. Wa ko kaduhugan ng istorya. Nga nilarga o may bakasyon ha. Eh, dili bayag gina niya kuan kanabiyaan ang iyang mga tanom diya. Ay mauman gani nga nahibong ni.
Pwede sabihin siya maninda. Lagi, nag-itis-itis, lagi wala. Ito, no? Mapil sa kong marites, be. Ay, hindi ka ang tiguang sa. Hala, hala, hala. Naitasag! Unsa? Kain ba, oy? Kain ba? Nara, oh! Hala? Nara, ay! Oo. Hala. Di ba na kasag, oy? Ha? Di ba na kasag? Taka naman ka, eh. Alimango man, ha? Kasag. Kay dako man. Kasag. O di sana siya suga-suga. Na? Ya, tanawa. Itom. Oh, Uy, hala ka cute. Alimango. Kuhaan na. Ay, atong kuhaon. Lami kay na ba? Kuhaon na to, gido. Lisura na ako kain ka nga ay. Sige na lang kong kamang. Sige na lang og barog ng akong mga kamot. Sige lang buka ang akong mga paak. Ano man ni? Hindi pwede. Hindi lang sad ka magsige og buka. Ay, kapoy na baya kayo. Kaluoy sa akong mga tanom. Nangalaya na akong mga tanom. Ang ilang dahon. Ana, nangalarag na. Wala nakabo. Nangamatay na ang akong mga prutas. Buwak. Ingon man ang mga utanon. Pagkanugod sa mga bunga sa bayabas. Na nangatatag na lang. Dali, kita ko balik. Yan sa skilid, sa kural. Ha? Makapunta na ko. Dagpaki ato ng tuyo. Ay, kabugayan na ito. Kamuhatag kamunggay. Diya sila ang ibang. Oh, Ya, ay, asan eh? Ya. Nakalimutan ko na lang. Kantaan eh. Asya na sa talay. Ako na papakin niya. Kabuang tunuan ko nung kunila kamungayan. Ang ako pag yung kamunggay may ilang kamunggay na nga. Maunay di ko na akong kamunggay ni. Mulikay ko. Gani ka nakalikay ko. Kalikay ko. Ano ka nami? Tapo kayo. Tapo ko na mo. Dako kay kag paa ka, ha? Karon kang ha? Dakpan di ka. Sa para. Ipako. Maunay di ko na akong kamunggay ni. Mulikay ko. Gani ka nakalikay ko. Kalikay ko. Ano ka nami? Tapo kayo. Tapo ko na mo. Dako kay kag paa ka, ha? Karon kang ha? Dakpan di ka. Sa para. Ipako. Punay ko ninyo ha. Lutoon ko ninyo. Bunaling alimango. Ang buyan. Dalang kahoy. Punalan ka kabi. Ay. Oy! Pastilan oy, nakaikyas na nilong dito oy. Ay, samat ka. Ibuhian din yung pagpaak ni mo ay. Tamaro eh. Maro gitong alimango ha to. Sakita oy. Eh, samat yun ang kay. Dali. Atong pagitaw ng alimango, dali mo. May gani kay gibuhian na ko dayon si Kido. Kauwa pa na pusa na ang takoron. Paitabayay na akong kalimtang oy. Magtago-tago ko sa mga tao kay dakpon man ko. Natuon pagyug ko. Wala pagyug ko. Dag-anan kon madakpan ako ini. Diyos sa bulak na. Diyos prutas. Kung nakabati mo na ko karon maluay mo. Ibalik na ko sa akong bayon. Nagbaso lang ko. Nakaamgo na ko sa akong mga tuyop. Maluay mo. Dungga ko ninyo. Frutos, nakabati ka ni Imang? Oo, bulak na. Nagbasol ako na siya. Nakaamgo na ko siya sa iyang mga sayop. Pero kuwang pa. Wa pa na ko makita ang hingpit nga pagbasol, Frutos. Unsa imong plano, bulak na? Magpakita kita kaniya. Atong ipahinumdum kaniya ang iyang binuhatan sa iyang isig katao. Matuman bulak na. Karon dayon.
Ko din sa suok magtago. Aron dili ko makitaan. Magtago ko din sa ilang sayuta. Dili man dilalim nga bubati takadlok sa tao kay hilabtan ta. Pasakitan ta. Kinunit ang batiwan ng kakulba nga tingalingon sa ilang buhaton nato. Pagkadako gini ay sa akong sayop. Kumusta, Imang? Ang Diyos sa bulak. Kumusta? Salamat kinapakita mong balik. Kumusta man ang imong kahimtang, Imang? Dili sa'yo ang Diyos, Prutas. Dili lalima. Unsa imong gibati? Gipati ko ang dakong pagbaso sa akong nahimo. Gusto kong ipakita kanimo ang imong binuhatan sa una. Imang, Sa dili pa ko padayon mga ipakita ko kini kanimo. Aron mo makita kung unsa ka kadili makatarunganon sa imong gibuhat kanila. Ania? Hoy! Iuli ni! Ambin na! Ako na lang ninang Imang. Dili! Ambin na! Ay! Ayaw Ikaw ha! Kawatan ka! Magana. Huli sa inyo! Oh! Huli! Lagay! Pangyuatan ng uy. Malaki ng 80 sa tulong kabuok. Uy, usap ni buwak ka. Imported. Oy, Koloy! Bisag dili pa na imported. Guwapa man sa kaayo na. Liwat man sa nako na. Guwapa kaayo. Asa. O say, asa? Asa dapita ang gwapa. Oy, Koloy! Kundi man ganit ka mo palit mahawa, Debe! Marika! Marika! Fuego! Sakita na yung kusina mo. Sakit na ako. Sakit na. Sakit ka nga apa. Nahinumdum ka ba ni anang tanan akong gipakita nimo, Imang? O kanang bata nga imong nasubraan sa pagkusi, dako kay ang samad ni anak. Apan ikaw pa ang nasuko sa inahan kay nilaban kini sa iyang anak. Ako na ka nang gipasulan ng tanan. Diyos sa bulak na. Masaylo ako na niyo. Protos, doon na ka ba ipahinumdum kaniya? Oh, bulak na. Ania, Imang. Ila mang ipugos. Ug maayo na pud ni nga akong matabang sa uban nga way malungag kay way bugas. Ako kining ipaambit kanila ang gamayng kantidad. Ingon anak ka kadato? Kamilyonaryo? Katawaan nun! Pabilib! Tawa na drip! Akong baka ni Dagan. Bruno! Dalawa ng imong baka ka ni Karaltel o Dagan. Ganong iyon anak ka man kagalong kamot ka man dapat. Ayan na pagutan na. Ikaw ulsa man. Dili ka mo Dagan. Kung ako pa ikaw na mo Dagan na lang ka. Ay pabutang mabudalan ka ni ining latigurun. O ayaw na yung pagbalik pa din ha. Kay ako lamang ang pwedeng maninda din he. Ako lang ugwa na lain pa. Nakatabat! Nakinumdum ka ba ng imong nakita, Imang? Nainamdam kayo. Pasaylo ako din niyo. Diyos Protos. O Diyos sa bulak na. Naginulsol na ko. Hatuin ko ninyo. Nag-usap
Ipamatuod-una namo imang kung sincero ka bagid sa imong gisulti karon sa mga tubangan. Una ka namo tagaan sa imong hangyo nga ibalik ka sa imong bayhon. Asa mayangan akong buhaton aron mapamatud-an ako ninyo nga sincero ko sa akong pagbatyol. Ug andam ko magbag-o. Sultihan ko ninyo kaya akong buhaton. Ospon ko na ang ulan na kong kinaiya. Isaad ko kanha. Ipamatuod-una namo imang kung sincero ka bagid sa imong gisulti karon sa mga tubangan. Una ka namo tagaan sa imong hangyo nga ibalik ka sa imong bayhon. Asa mayangan akong buhaton aron mapamatud-an ako ninyo nga sincero ko sa akong pagbatyol. Ug andam ko magbag-o. Sultihan ko ninyo kaya akong buhaton. Muadto ka sa tagsa-tagsa nila kabay, ug butangan nimo og buwak ang matagpultahan sa mga tawo nga imong napasakitan. Asa? Niini nga akong kahimtang karon. Murag lisod man Diyos sa bulak na. Di ba matud mo? Nga buhaton mo tanan lamang imong mapamatud-an nga nagbasol ka na sa imong gibuhat. Ug andam ka na magbago. Oh, Diyos Protos! Buhaton ako ang tanan! Pues, buhata ang ipabuhat nimo ni Dios sa bulak na. Matuman Diyos Protos! Oh, Diyos sa bulak na! Sugdi karon dayon imang. Ayaw pag-usik sa oras, kay dunay tagal ang imong pagkaalimango. O kung dili nimo mahimo ang akong ipabuhat nimo hangtod sa pagsidlak sa adlaw, hangtod sa hangtod ka na nga ingon ni ana, imang. Asa? Andili ka na mahimo Diyos sa bulak na! O sa ayaw paglangan, imang. Sugdi dayon ang misyon nga akong gisangon kanimo. Lisod kayo akong kahimtang. Nagkamang ko nga nagpitpit kining mga buwak. Kitagsa-tagsa ko kini sa pagatot sa kadaputahan nila. Kutas! Dugay kay ko mahuman nini. Kay tuwa sa lagyo ang bahay na uban. Amala na. Panitamutan ko lang yun ni. Aron nga mabalik ko sa akong bayan. Paminaw nimo, Protos. Mahuman kaha ni imang ang misyon sa di pamusidlag ang adlaw ug mga adlaw. Makita anto dinis sa atong monitor bulak na. Nga murag maglisod gid siya. Ako'y nabalakan niya, Protos. Ingon mo usab ako bulak na. Wala kita'y mahimo kung ugali. Dili siya magmalabong puso, Protos. Husto ka bulak na. Makaluluoy nga iba. Mahimo na kining leksyon sa mga tao nga nasinati ni Imang Protos. Ato ipadayon ang pagpaniid ni imang bulak na. Ay, nakapian ki koronda. Dugay minawan sa mong panday ron. Dako-dako masugod ang koral nga kipahimo ni Madam Suraita. Ato na sa ko padung sa bahay ni Gido. Og human, ato na sa ko sa bahay ni Kalay. Naputanganan ako buwak ang katong bata nga akong nakusian og nasamad. Hinautong ta ngayon ako mapasaylo. Hinaot ko. Doon lang ako, spy. Ay, kutuman na ba? Oh, alimango. Kita og alimango.
sumpay sa akong aso ninyo, Imang Alimango. Kinida, timing kayo. Sultihan niyo ko. Pantay ka lang ako, alimanguha ka. Lutuon yun ti karon. Gutom na ba ko? Dakpo na ako. Oops! Boy ko! Dito, boy ko! Sige, sige. Mango. Ako misyon, mabalik na ko sa kumbayon. Maluwas na ko sa silot. Maluay ka, boy ko. Dakpa na ka. Wala kay mahimo, mango. Mango. Uy, bay kuloy. Bay. Gabihan mo lagi. O lagi. Nagtiwas mi sa koral ni Madam Suraida. Oy, usa man gibit-bit mo. Mango. Alimango mo lagi na. Oo, alimango yun. Lutan ko, pero kay Bog kung alimango. Ito, basta nagtog suga-suga. Gani. Lami kayo ni, lami. Lami na. Oh, ano na amay alimango nga naglaag-laag din eh. Abo gani, maog lagi. Nag-inusara lang ba si siya? Atong lutuon, bay kuloy. Alanganin kaya na, pay gidoing. Ato na sa nang ibutang sa balde nga naidagat ba? Ya kan naman, sa labing maayo nga pudaan pa na. Bantay ka. Malita og ma, aron daghan na itong maluto. Oo, no? Sakto sa ka. May pangutok sa gana. Bitaw, no? Sige. Ako lang sa naibutang sa balde, yabutangan na kong tubig sa dagat. Gani, Aron gani. nga makaabot siya ugma. Okay? Sige, bay. Ha? Kita tawag ba, ha? Sige bay. Saylo na ta. Okay. Wa na'y paglaong prutos. Wa na. Napakya siya, bulak na. Pakya siya.
Kapalaran gyud ni Imang nga mamahimong alimango hangtod na sa iyang kamatayon. Gikasubo namo ni Prutos ang nahitabo nimo, Imang. Leksyon na kini kanimo. Ingon man alang sa tanan. Nga dili mayo nga manmastamas kita sa atong isig kaingon. Kay moabot kang panahon nga pagasilutan kita sa atong binuhatan. Ug ikaw, Imang, nahimo kang alimango. Simbolo ka na kung unsa ang imong pagkatao. Si kinsa ang mukaon sa aligi sa alimango. Mahisama kanimo nga musaka dayon ang presyon. Ug kanang imong mga kamot o paak. Simbolo ka na sa imong pagpangusi ug pagpasakit sa mga bata. Paspas mo hasmag ug mangusi kutob sa maduol kaniya. Malipay ng gulang ang butan na bata, hinanay hanggang. Kung kini mga bata natapos kong asoy ninyo, imang alimango din lang sa mga asoy ni Kuya Gulya. Kini dalit ka na to sa Arimen Drama. Ang butan na... And ayan guys, nandungan na po nato no ang laing episode karong adlaw diri sa mga aso ni Kuya Gulyat. I hope nalingaw mo guys no, grabe nga story oy. Nagud na may maupulot gyud ta ani nga mga aral guys no. So unsa may mapulot na to diri nga aral guys? I think ang ang pagkagaan og kamot, di siya maayo nga gaan og kamot no. Gaan og kamot meaning dali ra manakit no. Nya pagkahakog. Nya bakakon ba pud si Imang? Nasa man bin? Sa gani? Mismo. 25. 5 eh. Oh my God! Ang sunrock sa... Sunok na lang kami. Sunrock sa kani, uy. 20 tira. Uy, Royal. Ay, Royal. Sunrock sa kani ka ng kinagani. Ay, tag 15 sunok. Okay. So, asa naman taan ni guys? Og maano to guys no, wala gyud na ulian si Imang sa iyang pagkatao no. Sumurag gisumpa si Imang no. Nahimo siyang alimango. I think kini nga drama guys no, haon pod niya ang title nga ang alamat ng alimango. Di ba? O mao lagi to guys, wala siya nahimong kuan. Wala siya nahimong tao no, wala siya naulian. Sa iyang silot kay matud pa hapaw la daw no. Hapaw ra kaayo ang iyang pagpangayo og pasaylo. So, kinsa may bida diri guys, yun no, sa story. Si Bulak na or si og Plotos or si Imang or si Gido. I think ang pinaka main character diri guys no, si Bulak na og Plotos yun. Pinaka main character. Og hapit, nadakpan yun si Imang no, dili kay hapit pero hapit yun siya maluto. O may lang ganin abot tong yang barkada ni Gido no nga di isa daw lutoon kay alanganin pud kayo magluto kag isa ka buk alimango. Di ba? Langanin kay guys. Mo tunog gibutang siya sa balde nga naay tubig nga gikan sa dagat. What kung tubig ra nga natural, tubig ka ng tabang, mapatay dayang kuan guys no, alimango. O ganong tubig dagat man. So dito no, nakita niyang iring guys. Kay gusto niya no makig istorya pero di man magkasinabot. Moto grabe niyang ikit-ikit no para makahawas og nayabog yun ang kuan. Nayabo ang ang baldi. Og nakagawas ba si kuan ato guys, si Imang? Paingon ba siya sa dagat no?
Pero may yung tanog ang ending no kanang kagawas siya ba nakabisag wala siya nahimong tao pero importante is nakagawas siya no para namiya po ng pagsakripisyo niya no kay man siya nahimong tao. Ang iya mga landang ginbuhaton ma-miss man to niya. Ug mo to'y pinakadakong leksyon niya no. Do, Ay, na may katulong. na tagluha size. Pila ka pares? Diba? Na wala gyud si oy si 200 nga kuan ra man ni 50. Aka na lang itong minto lang. Wala lagi wala na koy balance. 20 30. Lagi koy balance. So daghag na nga palaw ron guys kay wala na ito ang tay balance sa cash ani. Isang gani ako wala koy pamposta sa scatter. Ay nako sugal